Ay tangtang ang ugat. Yan ka punuan. Ari na natangtang be. May panakot na. Hi guys, majungod to guys, manamig paniud to. Nga sakit-sakit ko kay grabe gadyang tugnawa. Tugnaw kadyo, grabe guwan way ka nang hunung-hunung, nagpasulabi po nagbato ang langit. Karidya trag init, gawan na po, so ginuo ko. Diyan magluto ko kuan guys, popcorn kay ganahan ko no sila na asima-simaon. Dara man na niya magipalit gas niya aging simana ra masuguro ni na magipalit ni mapabaka ni giagubog. Na guys, sagatong kuan guys, popcorn. Kasi nahagbong sa hagdanan. Tigam na ko, niatras ko kaya nakita ko sa kuan. Layo pa hindi kayo. Ito sa giring, nagandagan giring. Wagit mo sa mama. Ikaw gadyod pa og. Naglag pa na sa mama, dugay ra nang giatake ni mo. Malamang kong pakurap. Yo, ako rin ang kasa ko rin sa ato. Ako rin ipoyo na hauklog. Makamag, hinay-hinay. Bumitaw ka ng mga tiguang na nga, nervyoso na na. Imo lamang gadyod nagkuratan si mama ko rin. Ako mo lagi nagpipiti. Kuan ang tunaw ko pag-atras na ko layo pa mo danan di ay. Okay na mo nang magbang ka sa hagdanan kay montol ramang ka. Hindi, munto grabe, munto. Bulak. Na guys, napipiti na guys. Natok man kay mangigpot. Sab na rabi para way mugahi di puro dito ko di ba? Narang kabumot. Amot kita. Hot doon eh, 1/4 man yan mong pinalit guys. Ang dagwa na uy. Na, Makayin na nagani kag mga Ay dirong dako. Patilaw ako no be. Ano mo yoga be? kaya na kayo nanatay na luto guys. Ikawin. Ba't hangganan ito, nabidyohan pa ito ng ganiha. Doy di katanawin. Sakto po nang makatilaw kag piyang usahay. Bitaw. Sakto po nang mapiangan ka usahay. Kaya sayang na imo ang gatudlawas daway piyang. Ayos ka. Garantado ka. Dapat nga na naglawas piangan yan eh. Kaya nga din ka mo. Hagdan na rin makapiyang. Naroon din na si Masimaon guys ang taguan. Urot na naging sa kahawon pa. Ay wala ka tubo kayo be. Kung naputok, hindi taman mo pinatubong pa po. Ay ato ako popcorn ba nga tambok kayo. Ay, ikaw magluto. Hindi taman na sila pinatubo. Hindi ka din siya tubo kayo. Hindi lang sa maluto. Ang klaseng pinatubo ay mo ang gusto. Bulkang pinatubo. Isa. Bulkan mayon. Ayaw ka, gawa nilang tubo. Ay, ayaw mo. Ako na mo tubo. Hindi mo tubo. Bulag ko pumanagod. May yoga. Luto na lang dito. Parang Wala ka. Wala, sige, ikaw magluto.
Hindi makaganahan sa akong niluto. Bantay bitaw ko magluto, di mo tubo ha. Hindi ikaw magluto, tanaw nato. Huwag makatubo ba? Tubo. Hindi mo malagi mo tubo. Galay nung ko ingay nga di mo bukad. Kana mo lagi sangag ra ba? Makinamdum ko sa unang mag-animig, ay maglubo mig ka ng mais, na magsindahan po mig sangag, magsigig kaon. Kung di niya katubot, maglubo. Ag nare mais ag makarilit, makamaog, maglubog mais, na magsindahan po do ka ng kaon o ka ng sinangag. Pinaspasay good mi og kuan sa una, lubog mais kay palitin ni tatay tag 25 ang gantang. Mo nang padaghanay mi og kanang kuan ni lubo. Pag mga mais ni tatay dali ra kadyo mo maglubo kay paspasan man ang magkanaboy bayad. Nagapas gud mi og kanang kuan. Bayad. Alam mi po ni siya bukbukon siya butangag lubi og kanang kuan nga sukal. Siya nagtiwas og luto guys kay aga ako nung niluto ano ako nung ning tubo. Masa ganahe, dupas na ning maisa kay dapat nis naging si manang ipalit. Hindi mo gano'n mo pa? Popcorn mo rin? May gagmay ang tubo. O putoton dit sila. Mas ka ng butoton ganun. Hindi may isa? Putoton. Hindi magawa na katubo, di putot. Mukhaan kag popcorn ma. Ganyan pa usang pito ka din nun. Basig na po, makatugra ba na maglingkod? Oo. Hindi yan po na. Saan ba saan na popcorn? Ha? Oh. Tagaan ko na siya jutay. Jutay. Popcorn. Tagaan ko na siya jutay. Kuha ka niyo tangi mo? Ano? Ano ba ang po? Ano ba dahil ka ni? Taon ko na siya jutay. Maglamay dyan ka nun ng araw ng ating tugno, binignit. Hindi ka na binignit, biko. Oh, ginawa kong langit. Sige malamag hilak. Aray ko. Napaka ang dila. Yung barok. Nireklamo siya sa hang niluto kay ako no kadyo ning bukad. Pero agay diyang giluto, parehas ra. Joy, late ko ah. Lagi parehas ra. Ang balati na. Nag-popcorn no, nagusag tanan. Ah, di ka makangge. Diko. Baru yung gamay ra kanyang papang di ka na eh. Ngit-ngit, ang gipangag suga. Oh, ginoo ko. Ginoo ko, og langit. Hindi lang mag-uwan-uwan. Siyang gumamila, kay wayundang og pamuwak. Sige, haguan, sige pa siya pamuwak. Miss Mama, nagkaon ba siya ng popcorn? Nakadot ka ma? Ha? Nakadot ka sa popcorn? Ako yung pangluwa ang gabi. Halo, yang mama, gipangluwa ako nun ni Jagahi. Uy, dapat sa popcorn. A few moments later. Guys, ang itanong to nga mga pinangadyo nga, tangad gahapon. Bisaya ko nun na nga, kuhan, tangad. Kaya rin din na magsigig palit. Kaya kada adlaw magpalit mo 20 pesos. Ay, tangtang ang ugat. Arin na tangtang be.
panakot na. Lima. Bato manggo dia be tapad sa kuan be kalamansi. Tapad dia. Tangkap na yung bata dali. Iparas na ito nga. Tag sa re butang. Kapag isa pa. Law ma pa be. Di ba ito daw makalagumas? Inigulan mukab-kab man siya munang mumabaw. Hindi ka daw daw man. Malamas. Matambo na lagi ng urat. Matumba na. Ano matumba? Kuan ang mga sakbot sa gilid para dili agawon ng kuan. Sinuan. Mudaghan na. Hindi lagi mamatay. Mamatay man. Kampo ito mamatay. Mamatay na na sinunan na. Kita mapagpunang madari. Mugan. Mo pagipaglubong iyo ng Ina, magkakagani mamatay. Ha, ibok niyo yun. Mamatay man. unahan gamay diha. Mara kay basa ang yuta. Diri na lapit be siguro. Basig aga dito, pikas. Dali naman yung madari. Naganan eh. Mara kitag managhan kay ron dali ba mo. Dali entang daghan kay ron dali makuhaan. Dari pikas dia sa misaging dio. Dili ba dia. Di na ba niya, di na ba niya mangguta? Tamnan sa naman. Tigni tay giring dia be. Ay kumpiyansa boards basi ni tay giring. Mabaw lagi kay birds. Hindi mong gusto taman dani? Hindi mo magreklamo. Mabaw. Mukha ni ilipong. Butangi pug usa dito. Para daghan tagakuha anong mudaghan ba? Reklamo kayo, kaya lamang din pagkamutan. Ya ay sa yabang. Reklamo. Kita na himuhang mga tinanan di. Di mga buhit. Himuhang limsan sa duta. Kina no good. Mga hindi mo kailangan na limsan sa duta. Ka na naman isang pinatampunan ng bawang ba? Asa pa? Asa buwan? Dio, tunahan gamay. No, dia kay tambok dia kanay tay giring pirmi ang gilabay dia. Sige na pay tay dia. Kana dia kana ba? Kana puti ang yuta. Puti man, bas, mali. Di na mo tubo bi bas be, ayo be.
Dari lang oh. Kana. Dili ba diri? Tundukon. Ay na dia kay lang. Ayaw dai. Napay pila na ka buok? 4 pa. Tulo. Di pwede dito rin malabang na diha. Madagan ba ganyan sila? Ay di pwede dia kay diri ra be sa. Pwede po dia be tanawa kuno da di ba nabas be? Graba. Diri na lang dapit be oh. Be. Diri be oh. Di ba? Tambok na dia be. Kuan man tauban ba na sa una kana? Kan ni kahoy ba? Yan na isa. Yan pa na upat na kapunuan. Duha naman eh. Mo gani duha na. Nunsa? Ay, dito, dali lang natin manikmo. Dapat, morning pa galing, smile na. Bahas mo na be. Dito man eh. Ako diri be, ako bungkal diri be. Dito sa. Dali ah. Kadugaya abtan taron. Hiram lang naman ang lupa, di naman nakakinin. Taniman lang naman. Pwede din naman kayo makuha. Nito kung makuha na to. Hindi kay abtan ta to nagmuro. Panglubong, dyan na naman yung simudan. Tingnan natin mabuhi pa. Yung simud may panglubong dani. Be ako be, pama ko be. Isa. Panghawa ni. Sige oh. Gihimo ba ni? Kadyo ilawon. Bong ron. Mana? Kaya na kapunuan. Pat kapunuan diha. Pat kapunuan diha plus sa kapunuan nga kamunggay. Madalaman be. Bayan. Mapilon mo pag-ipot ng buong tinanong. Sana mo balik. Ay, Hindi Clark. na mi kang mabawra. Pat kapunuan dana. Dari duha. Delikado maibot na dia kay umurag sa ibot. Hawag puso o, ni nga namanam na siya og kalaylay. Mana guys, manamig tanom.